Tiplo. Ayan! Hi! What's up mga kamaro? Welcome back to our YouTube channel. Yeah. So, for Karoon na today's- birthday. karon na birthday day mi. Silingan ra pud namo. Wala yung plano nga birthday pero ginbitar ni siyempre. Ang hirap po ni kay kita mi ni idol. Ni idol for me. Idol do. Na sila diri sa Maluyo. Sila sa sulod. So karon na ta diri kay makikita ta nila siyempre idol na nato, di ba? Banita uban. Mga gwapo, sweet kayo sila kanina kay istorya nato. Nalupigan na nga sweet. Diba? My God. My goodness. Sana all. Sana all. Sweet Then- na namin. Chi. Then, daghan sila pumunta na namo ganina nga pila na kuno mi ka years. Oh, kailan? Tik sana all na daw siya sa 3 years na mong pag-ubad. Charot. Ito banha-banha. Seriously. Nagawan magupan ako magkapangaon. Siyempre, mga mo sita kay. Gutom. Gutom na. Sa mo karon kay COVID. Kuha na po. Crisis ba yun, di ba? It's already 7 p.m. na po. Oo. Nya, padung na po ni mangulit siguro kay kuan kay istorya ra mi nila. Yeah. Tangin na to kay padung na to. Dong na to, amarang pa dong para surprise on you, di ba? Para sa Sana inyo. all. Si Ate Flo. Ang mga bago. Ya kami ni. Gwapo ni. What's up, man? So mo to, magpakikita namin sa mong idol. Idol. Di na si Rapitol po. Ito ni Idol for me. Kung si Idol Dwight. So mga couple ni sila itong taga-Bohol. Kupol. Couple vlogger. Buto na. Ay, buto na. Happy birthday ko no. Birthday niya sa ni Mary Grace Gara. Nag-vlog mo yan. Nadagan kayo buwak sila ate ko Anister. Sa pamilya lang mari ay ninyo kawata. Lisod na. Basin matigbasan ta. Kami sa ilang bayan niya. Oh, diba? Pasensya na kay Marag Haggard ni ron kay. Haggard dito Wala tapos. wala lang naka-prepare og kan kay. Kuan lang kanang dinalian lang ni nga vlog kay. Syempre, Karon po. nagod ang mong idol, nakita na mo Oh, idol. actual kulbaan bisugo kanang ang hard bitaw kay murag galukso-lukso. Wag kabayo ba? Siyempre, idol na nato, di ba? Ikaw kay makakita sa mga idol. So mga kamaro, ay pakita na mo si Displorami. Yung So, idol, si Flora. idol na to. Padaw na siya dito pa sa sod kay padaw na siya muli. Padaw na po sila manguli. So manguli na pud ni taon-taon kay padaw na po sila manguli. Si Ate Flo, ayan! Hi! Hello! Nag-abot jud mi. Oh, nag-abot mi ni Displo. Grabe no, mag-abot ra mo gud na nga na. Oh, Daghan ra jud ko gikaabot sa kaon. ay. Mamaka sa dahil. Ano sa nina? Pakals. Pakals. Sakto jud imo jud ang gisuot imong sanina kay na. Hao pa pud sa tulumanan karon. Pakals man. Kumaka sa dahil. Kay ko jacket mo kay para suksok hair. Crisis mo po Ano doon. man sige man pangungit ni lang lab. Imong bring house sa bilin. Ako may mong bring house ka. Kaya man na nasa Dwight karon di man ni mawa kay di mo ko pala kuno. Ito man, Dani. bakit naman? Wa si Jo. Charot. Si Dwight. Sweet kayo sila. Inga na pa si Johnny Manel. Sweet mo Di po. di mo ni pala kuno buha ka. Di po. Kaya jag mailog sila Oh. Oh, dahil di pa ko pala kuno. Undoy wa si John. Kasi Kuya Undoy. Stricto po ni si Kuya Undoy. Nag-i-strict ko na si Jack. Mahadlag si Jag ilogan. Pero may stricto ka, mang lupa. Manglupa man gadjud ko. Itong banje ay. Banje. Banje. Oh, kay pamusilon mo nang duha. Ala. Baja nabusog lagi mo. Abusog kayo, te. Parang siya ano ha. So guys, kuan pud ni sila taga-dari ra pud, taga-alis siya ra pud. So Gadi rin, please, silingan mo. support pud natong ilahang channel. Yes. Sa tingan sa channel. Maru Vlog TV, subscribe. Maru Vlog And TV. hit the- Subscribe ninyo guys. Kay daghan pa sila yung mga vlog nga himuon nga. Kuan pud ka nang insay tawag na ka na og sa Tagalog pa. Nakaka kilabot ba? Relax. Dili na ka na. Di, nakaka- Makakuan ba ka na nay
ila dyan paghandaan ba ilang mga video ila dyan ng tagaan with o preparation. correct. Oo. Patuag singot dyan og gibilaran. So i-subscribe ninyo sila kay deserve pud nila nga suportahan kay naning kamot. Oh, ni kamot. Yes, Pati basta. patiil. Arang. Oh, okay, patiil. Ay, kamot na eh. Paningtiin pud. Sige silang paningtiil ug paningkamot so Ayan. deserve nila agato ang suporta. So please click Please. subscribe and And also the support. bell. And if you have time mas maadyo i-share ninyo sa FB basid makita po sa inyo ang mga pamilya ug friends basid mo angay po sila dani Oh. ilang tandem. Di ba? Nag-angay galing niya. Inangajay gani sila kabutubay. Kamu ganun po? na dapat mag inangajay ta kay labuan another day lang love another one. Labuan another ha di love another one. Oh, yes. Diyan manguli na pud mo. Oh, manguli na po mite, Manguli na pud mi. Oh, sige, manguli na tan. Ah. Manguli man jud ta kay di mo na to ba. Oo, lisan ko kami kami na. Di ba? Dahil na sala. Adi, dari sana. Kaya makit antang mo gatus. Ay. Lami jud tos kwarto. Oo. Kaya rong Private private place, place. charot. Oh. Di man tala ni makadamgog lang mi, magdamgog puta ning mga maot. Tuos dugan lang mas iro. Iro na. Dug iro. Oh, Dug iro. Iro jeteng madug dari. Okay guys, mo na to guys. Ano to? Like, share, subscribe sa ilang channel Maru Vlogs TV. So, atangan na to nga sunod-sunod pohon na kung may vlog ni Ate Flo. Yes, Pohon. mag-vlog may mga sunod video at ang ininjo kay makurat ra mo vlog ni. Ala! Yun, Mas kalami. intense kayo among kuan. Yes, vlog. so kuano ninyo guys, atangin na ninyo sa sunod nila nga vlog. So para mahitabo na, subscribe Oh, daan, subscribe. daan para ma-notify mo. Bye! Bye. Di amping mga kamarong. God bless and thank you. Bye. 1 2 3 go. Amping permi kamaro. Amping pirmi mga Amping permi mga kamaro. God bless and thank you. See you next video. Bye-bye. Bye. Okay.